presyo sa mga pipila ka mga utanon misaka human maapektuhe sa sunod-sunod nga pag-uwan-uwan. Ani ang report ni Luan Mayrondina. Gipakita ni Teresita Bikilda ang pipila sa ilang mga abot nga apektado sa sunod-sunod nga pag-uwan-uwan. Nangalata ang pipila sa iyang mga baligyang paliya, batong ug mangga. Samtang wa usab kaayo katubo ang iyang mga naani nga okra. Busa menos lang ang iyang na-display atol sa Payday Agro Fair nga gipahigayon sa Talisay City Hall. Mahal jud ang baligyaon, ma'am. Kay mga lata man sa uwan. Ya, kuan kanang gamay ra ang ani nila. Subay niini, misaka ang presyo sa pipila ka mga utanon sama sa bato nga kaniadto tag 25 pesos ang kilo nga karon tag 60 pesos na ang matag kilo. Ang paliya nahimo na usab nga tag 80 pesos ang kilo gikan sa 60 pesos ang matag kilo. Ang matag kilo sa taong nahimo ng 60 pesos gikan sa 35 pesos. Ang siling espada gikan sa 40 pesos tag 60 pesos na ang matag kilo. Ang opo nahimo na usab nga 40 pesos ang kilo gikan sa 25 pesos ug ang sayote nga tag 25 pesos ang kilo nga kaniadto tag 15 pesos lang. Hinuon nagpabilin ang presyo sa kalbasa, butig, agbati, pipino ug kamote. Wa magmahal og barato. Mao man gyapon ako. Basta magamit lang okay raman ko. Matod ni Rene Galyado, pangu sa City Agriculture Office, nga wa maapektuhi sa bagyong umpong ang mga bukirang barangay sa Dakben sa Talisay. Apan naapektuhan ang mga abot sa mga mag-uuma tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan-uwan. At least at most mga 20% ang mukunhod. At least na. Ingan ay gina murag na-establish na siyang nga pagkunhod on the time of kabagat. Normal nga sitwasyon. There is no typhoon. Tungod kay katusan miagi nga typhoon wa magyud ato maapil. Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.